Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi, kaninyong tanan, no? Karon diay atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon. Layla Libat, part 2 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners. Hinaot nga nalingaw mga ng dramaha. Bayno, di ta maglangan, niya ang part 2 ning atong Sugilanon. Layla Libat, nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Gimugna kining maong Sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kundili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas kapag kasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Layla Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mga duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining Sugilanon. Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano man naglibat ko? Dili ko tao? Unsa magad? Duha ko sa imong tanaw? Isundo ko ni mo! Naugawa, oy. Usara manggug ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya si Ribaya, oy! O gano'n palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupasoy ning mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarug siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama Layla Libat. Sa mayaging yugto ning Sugilanon nato na sayran, nagkita na gid sila si Teresita ug si Layla. Ingon sa dili makatuo si Layla sa tanang nahitabo sa iyang kinabuhi, nga mahimo siyang artista ug magpaila nga mao ang anak nga nawa sa milyonaryong si Luisito. Og ikasabutan na nga niya ang pagkaugma, muatubang na siya sa iyang amahan. Tuod man, may mga katapusang pahimangno si Digoy kang Layla. Karon mahigala, niya ang sumpay ning bagotang Sugilanon. Layla Libat. Layla, unungan na ka ng pagsangpiti makog direk, ha? Unungan na. Ha? Wala man direct. Ikaw gud akong direktor. Ato ang sekreto, ang imong buhaton. Hangtod ang tarang tao sa mansyon, wa may baw nga artista ka. Ang ilang nahibawan nga ikaw gyud ang anak ni Luisito nga dugay na niyang gipangita. Ha? Busa anara ang pagsangpit na kong Sir Digoy. Sir Digoy. Okay, Sir Digoy. Sir Digoy. Sir Digoy. Sir Digoy. Patik! Ugma, mausab na ang dagan sa imong kinabuhi, Layla Libat. Ako na! Ako na ang labing malipayang libat sa kalibutan. Di ba, Sir Digoy? Kanang nagkatuinis mong pananaw, ang muda ka nimo sa ibabaw sa bagaw sa kalipay. Yes! O kung maadunahan ka na, ay kung kalimti ha. Oy, direct. Sir Digoy. Sir Diggs. Okay kay Sir Diggs. Unsay Sir Diggs? Unsay Sir Diggs? Sir Diggs, good. Digoy, Diggs. Ano ba, bas bata sa kang pamation ba? Murag mo bagits mo ka ba?
Sir Diggs. Kumausa kang libata ka. Kumausa kang mulo-ulo na ko, no? Ikaw na, lain na libat. Maugyot, ako na. Kung ikaw na gyud. Mastilan, sirtihan ako nga ikaw nga kung nasugatan. Ako sab. Oh, Swerte sab ko ni Sir Diggs. Mao nga ako ni isipong utang kabubuto nimo. Nga akong dadon hangtod sa akong kamatayon. kana, murag malipay ko, ana. Okay, ugma. Kuhaon dagag alas 8 sa buntag ka. Bugnawa ni mong auto, Sir Diggs, uy. Oh, milyonaryo man ang akong amo, mao nga mura sa kong dato. Mading dot kag auto. Patay pa sagot. Stop. Ingon ka, direktor ka. Direktor ko, pero nagtrabaho sad ko sa mansyon sa imong atuan. Ako'y manager sa tanang helper o personal driver sa akong amo nga mao ang imong amahan, si Sir Luisito. O naon sa kaniya? Nganong nangagho ka man? Kuan. Iskulbaan naman nung ko pag ingon mong anang mansyon. Nga to na paingon sa mansyon. Ay, kulba. Ayaw kulba. Relax. Unaw na alang nga kwarta ang imong magunitan kung dili ka mabuking sa imong pagka-artista. Time pa. Oh, kwarta. Ay, lagi kwarta, lagi pero pangilad naman gini ako gibuhat no. Unaw na alang nga artista ka aron dili ka magkonsensya. Tuod no. Artista. Artista. Yes, artista ko. O niya, Artista ang ko. akong papel, maugyod ang pagpangita nimo. Nga nga anak ni Sir Luisito Laurente. Ani anata, duol na ta. Ha? Ha? Libot na ta? Kapit na. Hay man na bay. Bungtod malaging ka sa datong isubay. Naa si babaw ang ilang mansyon. Tanawa. Hala! Mauna ang bay sa ko amahan? Patay! Kung si patay. Ayaw pagpatay-patay di ha. Duol na ba yata? Dili na mahimong mo atras ka. Dili ka kutag-utaguron kung masakpan ko ng ilad ko. Ayaw lagi. Ayaw, relax. Ayaw pagnaunan nga ng ilad ka. Kaya ba ba ako sa imong record dito sa inyong barangay ha? Lagi, uy. Babaeng basagulira ka. Di ba? Balik ka na din, uy. Kalimtan ta to. Pero okay naman ko dito sa barangay Kawit kay pamasa to hinungdang mga tao dito. Pero madlok mo ko kunang akong kontra mga dato na. Ay, Sir Dex, nanamihunong ka. Imo magpahunong ni auto. Kinahanglang maklaro nimo ang mahitabo nimo kung mo lampos ka sa atong ikasabutan. Ha? Tutuki ko. Ikaw? Oh, tutuki ka ng mansyon. Oh. Kanang mansyon sa ibabaw. Oo. Unsa may naadihang akong tutukan? Kanang mansyon ang tanawang. Ikaw na ang mahimong tag-iya anang maong mansyon kung dawaton kang anak ni Sir Luisito Laurente. Kanang sabak ka diha. Oo, tanawa sa ubos. Ubos, Tanawa. unya, Kung sa'yo makita nimo. kanang kamanggahan. Oh, kana. Usa man sada? Oo, kana siya. Kanang tanang kamanggahan o kanang mga sa kabayuan, kana sa kilid og mga baka na ay mga baka nga imong makita, mga kabayuan, mga baka ikaw maoy tag-iya. Ha? Mag-sure, oy. Maunay dangata nimo pastilan, lalibot pagkaswerte nimo. Ako na? Uy, pero tayo pagod. Ngano ako magigipili ni mo, oy? Tungod kay, hibaw ka, libat ang anak ni Sir Luisito nga gikawat. O gibilin sa usa ka sityo didto sa inyong dapit. 20 ka tuig na ang nakalabay. Unsa? O posible nga ikaw. Di ba, Layla? Luisito, Luisita, kumusta na? Nakitaan na ba ninyo nga akong anak? maunang akong isusulti karon nimo Luisito. Nakita na gyud ni Digkoy ang imong anak.
O paingon na sila din karon. Mao gyud. Naghago gud siya pangita sa imong anak. Basab, agyang inahan. Si Monica. Ha? Wa na ko mahibaw-bahin sa inahan sa imong anak, Luisito. Ang gisulti lang ni Digoy mao nga, nagpaingon na sila dinhi karon. Makakita niya. Makita mo na siya karon, Luisito. Paaputa lang siya dinhi sa imong lawak. Mao ka nang ibutang si mong una nga ikaw ang gipangita ni Sir Luisito nga iyang anak. Lagi ako naginanggi isod sa kong una pero mura imposible na, Sir Diggs, oy. Tinuod ko kung anak ni Mama Linda o Papa Sito. Daghang mga sinagup nga wa may baw nga sinagup lang sila, Laila. Ha? Tinuod ka kanimo pagduda, Sir Diggs. Posible ka na. Pero, ay, posible gid na, oy. Pinanggagod kay ko sa kong inahan buhi pa ni. O sa kong amahan sad. Ug amo maslingan saksi sa bini. Ay na naghatagi rason ang imong kaugalingon nga dili kanila tinuod nga anak. Una-una lang nga tinuod kang anak ni Sir Luisito, okay? Aw. O gandama ang imong kaugalingon kay ania na to. Ha? Miabot na to. Hala! Mama, ningi. Uy, hala, Sir Diggs. Kadako. O kanindo tinibaya. Love, dili ka maligo sa swimming pool? Dili. Di ko na maligo ka rin. Ano man bro? Bito ka rin mong kakandingon? Basta. Kamu na yung pangaligo dito kang. Oh. Ang akong tigring tita Trisitam din eh. Guys, ayaw na magsaba ha. Eh, tubagbon ko na yung akong financer. Hello, tita Teresita kong gwapa. Ayaw ko gulo-ulo. Pauli ka rin dayon. Unsa? Tita, may bubag. Unya na lang. Kinahanglan mo pauli ka kung gusto kang mabahinan sa katigayunan ni Tito ni mo Luisito. Unsa? Nga nung day, tita? Patay na ba si Tito Luis ito? Dako pa siyang buhi. Pero ni ana ang ipapangita niyang anak. Unsa? Doon na gudi si anak. Oo. Og ni ana sila. Niabot na. Busa pauli ka rin dayon. Pakita ang imong Tito Luisito na naapaka ng iyang bahinanan siyang katigayunan. Bye. Oh, saan masabda? Misigam ko na imong mata. Bataw lang. Puro ka nakakita multuan ng imong mga mata? Anak ko no ang anak ni Tito Luis ito. Aw, kung mao na. Klaro na lang. Nga di ka magkasunod sa katigayunan si Muyuan. Dili. Dili ni mahimo. Kinanglan mo pa uli ko. Pwede po ba sa inyo? No. Ayaw na, Venus. Ako nang paminawon ang sunod niyang mahitabo. Bro, ihatod si Venus sa ila, habi. Manawag na rin ko ninyo kung unsay mahitabo sa bahay. Welcome home, Laila. Ma'am, Tita. Ay, Tawag ako Tita Teresita. Dali, sod. Lingkod na diha sa sala. Ma'am, unsay sunod ako nga buhaton? Palew kog adto sa kitchen. Ipanda magpagkaon. Kay ni ana ang atong ipaabot, Digoy. Sige, ma'am. Laila, ikaw na may bawg, ha? Ikaw na may bawg din, ha? yes, Sir Diggs. Okay. Excuse me. Sir Diggs? Nga nung kitawag ni mo, Sir Diggs, si Digoy, Laila. Akuan. Ay, aron mas mubata siyang paminaon siyang tita. Oh, mao ba? Oh, sige, lingkod na diha. Kay adtuon ako ang imong amahan. Ay, sige. Ay, hala, uy. Kadako ba yung salaha? Mura mo nagdamong gulay ni Hitabu, Tinuod kang gisulti ni Sir Diggs. Nga, mahimong ako ning tanan.
kung dawaton ko nga anak siya nga gaon. Luisito ni ana siya. Hain siya. Pasudlon ba na ako siya din sa imong kwarto? Pasudla. Gusto na kong makakita kaniya. Ayaw lang kayo palapis imong kalipay, ha ba? Nahibaw ka na ba kung unsaon mo sa pag-ila ang imong anak? Hmm? Nahibaw na ko. Busa. Pasudla na siya. Mas may tingali nga magpailis ko na sa imong nurse. Aron gwapo kang muatubang niya. Nurse? Ilese si sir ni mo. Ayay. Wa pa mamabalik si... Aw, katong akong tita. Ito naman kay problema. Mapalpak magadi akong pagka-artistahan eh. Taro na iguling ko din eh. Kaya miingo na ba to, Sir Diggs? Madaghan ko nung kamera king baya. Ay, miyabot. Gwapong lalaki. Ikaw bang anak ni... Oh, tutok pa ka. Libat ka? Nang sa kadiya? Hoy! Kasi katawan na ang kalibat ko. Nagda ko lang na bakba ni mo da. Itang lingang ka gana. Mutuon ba ko ni mo? Hoy, maldita ka na. Yabag ka mong ha. Muna ni kadaot ninyo. Abi kay PWD man ko. Inyo lang ko katawan. Yabag. Hoy! Ay kung ganig yabag, ha? Ang ano mo day? Ang sabi na konsulti ni mo ha? Ang sabi gusto ni mo? Muhila ko? Kunin mo kong katawan. Bugal-bugalan ko ni mo? Angay ka magpasalamat do. Nga tarong ng mata ni mo. Uwa naman katuiris pareha sa kuha. Nya, bugal-bugalan mo ko ni mo? Yotera! Kaiso ko ni mo. Unya! Ha? Di ko parehas na ba ang PWD ha? Nga magpaubos lang do. Parehas sa tagtao ha? Parehas sa taghangin ni gihanggap. Yuta nga gitumban. Iyo pag hinilas oy. Kaya kung mamatay ka, parehas sa tagkalabira. Hoy! Oh! Ay kung tubag ka, ha? Huwag ka kailan ako. Wa! Ngano ikaw? Kailan ka na ako? Ilasa ko ni mong manubag. May nang mahibaw ka. Nga ako ang pag-umangkon sa tag-iya ining baya. Layo na ka na ako do. Basta yung pag hinilas. Hoy! Ngano ko tayo nakasulti mo kag layo na ko ni mo. Kay kinsa mo ko kani? Ikaw pag umangkon. Ako anak sa tag-iya ni baya. Unsa? Hmm. Huwag ka malipong. Lipong. Nadi ko ikaw ba din lain? Ako raman. Ikaw tingin lipong diha. Huh. Pag umangkon lang ka, samtang ako anak sa tag-iya. Bebe, na mga utok. Kinsa may labaw na to ron, ha? Hoy! Kahilas ko di mo muangkon nga anak kas tag-iya. Libat ka lang, day. O bitaw, libat bitaw ko. Pero, kini akong pagkalibat, ang nakaingon ko nga na niya ako karon dinhi. Unsa? Bismag ng ilong ni Bra. Rexon? Eh, Maayo kay liya ka na. Hala, paandam sa kusinang paniod ko. Kay magdungan tagtana sa pagpanghaon upan kang Tito Luisito. Tita, tayo paragon. Kinsa man ning libat? Siya ang ipapangitang anak ni Tito Luisito nimo. Unsa? Unsa na? Hilaw ka. Pangaway pa. Uwaw. Dali na, Lyra. Excuse me. Uy, katong bayhana ang ipapangitang anak ni Tito Luisito? No! Luisito? Niya na si Laila. Mao na siya nangita sa anak. Ikaw ang anak ni Monica Albor. DJ Lax Remix. Doon ako. Panool niya, Laila. Ay. Kinsay pangahan mo. Layla. Ako si Layla.
Tanawa ko sa imong mga mata, Layla. Ha? Utok na ko. Mauwa man ko, sir. Libat man ko, sir. Mauna ang gusto kong makita. Ang imong mga mata. Tutok na ako. Ha? Oh, God. Sige, matuto ka nimo pero ayaw ko kataw eh. Ang imong mga mata. Sir, anong kahilakon man kanatanaw sa kong mga mata? Murag kahilakon lang sa noong kunatanaw nimo. Ay, ang imong inahan. Patay na si Mama Monica, sir. Dugay na. Ug bigdako ko sa nakasagop na ako si Papa Sito. Ay, baw ka di ay. Kadili siyang tinuod ni mong amahan. Kanang imong papasito. Naibaw, sir. Kay may buot naman ko pag sagop niya na ako. Kunya, hain man sab ka ng papasito ni mo. Wa na sab siya, sir. Patay na sab si Papa Sito. Mao ba? Bata pa sab kong namatay si Papa. Mao na nga. Ang amo nilang mga silingan na may pagkaon ako. Pasaylo ako, anak. Ha? Ikaw yun ang akong anak. Ang among anak ni Monica. Ako gidoon, sir. Anak ko ni Mama Monica. Naman sa gani ko ang birth certificate. Matanaw ka, sir. Kili na kinahanglan. Bitoon ako nga ikaw ang among anak ni Monica. Ako kinikibati karon nga nakakita ko nimo. Ha? Kung maong na, sir. Milokso imong dugo pagkita na ako, sir. Ingon man sila. Basta kuno paryente nimo o kadugo nimo ako sa katao, mulukso kuno imong dugo. Pero, sure gyud ka, sir, milukso gyud imong dugo pagkita na ako. Tungod pa ng imong mga mata. Ang ako libat yun ng mga mata, sir. Baw ka ng mga mata ang nakita ako sa gamayng bata. Gagidahan ni Monica ug ipakita ang among anak. Pero wa na ko siya pamatian yato hikayo na. Tuod kay mas kamahanan ang tingo sa akong kinikanan yatong panahon na. Napasagdan ko kamo si mama mo. Bodalay akong nahibawan gamilaya si Monica. Da ang among anak nga mao ikaw. Anak, basilo ako. Sa katapusan, natumanag yun ang imong pangandoy, Lorisito. Sir, tinuod ka? Nagyangko ko ni mong anak. Wa na ko magduha-duha pa. Ikaw, ang among anak ni Monica nga lipat. Sure yung ka, sir, ha? Papa na ang isang pitla ko. Ako ang imong amahan. Ikaw ginihay nga akong amahan na lumusabaw. Oo. Unsa? May abot ng anak ni Tito Luisito? Basta kini kalibat?
O lagi. Skag lugawa lagi. Wa ko magtuo nga. Pangitaon pa siya ni Tito. Nalibat ni. Bitaw no? Wa mo imong Tito Luisito nga libat iyang anak? Wa agad. Parte magani mi ron. Mao ba? Mahimo pa na sa party? Gusto sab ko makakita ng libat nga imong giingon. Onya na. Manawag ra ko ninyo ni Bimbo. Basta ha, excited na sabi ako makakita ng libat nga anak ni Tito Luisito. Makatawag ka kung makakita ka niya. Pero, maldita lang kayo. Nakasurok sa dugo. Mao ba? Naghinilas na di ay. Pobre na ba kayo purma? Uy. Excited na ko makakita na niya. Break son. Naidigoy. Oh, May mong magpataban ko ni mo do. unsa man na? May bawa sila si Tita Teresita ni mo nga andam na ang pagkaon. O, naidigoy. Mahilo na ko karon. Nga nakita ko DJ ikaw. Lax Remix. Sa gani nga ni mo. Layla lagi ako nga, sir. Ayaw na lagi pag-share na ako. Papa na. Papa ang isang pet na ko. Gikan karon. Pero, murang ilo pa mang ipapa nimo. Nakalitan man ko. Lahibaw ko. Wa ka magtuo. Gabuhi ako. Di ba? Oo. Kisabay magdahom nga buhi pa ako. Ako papa nga nalumasabaw matutong mama. Sandi lang. Hatagan tigaghigayon. Nga ma-absorb ni mo. Dito, Tita. Andan na ko ng lamisa. Unsa man, Luis? Anhi ka lang mo kaon sa imong lawak o mudungan ka na mo dito sa kusina? Makiguban ko ninyo. At tukos kusina mo kaon. Pero, ihatod una siyang kwarto nga kong anak, Teresita. Asa mo siyang kwarto, ha? Ibutang Luisito? Sa kwarto, tupad sa kang Rikson. Rikson, ihatod siyang kwarto ang akong anak. Oh, mao na ang imong kwarto ha? Mahal na mong prinsesa. Pulbugal ha. Sure ka? Huwag ka masayop. Ani ko din eh. Sigam na imong mata. Ngang, pindot ni kwato ha. Why dili nindot sa mga kwarto ining mansyon oy? Nya, tanaw man ka. Isi man ka, napraning ka. Ikaw ba? Ano man ko? Iti kag sinultihan ha? Praning sa kalinihukan. Oh, nga ni mo lagi sila pultahan. Gusto lang kong mututok anang imong mga mata. Nga naman, karon pa kakakitag libat. Bulitahan mo eh. Kamal dito masad ka. Oh. Saman. Sus. Oh, sus. Ayaw ba nimong? Oh, kayon saon. Sutukon. Sige, saway. Kipitik ka. Mao ba? Mupitik di ko. Kahilas ko nimo eh. Abi na imong kamot eh. Aray! Sir. Pasod ako. Oo, sir. Kini Sir Dix. Doon ako'y good news o doon na sa ko'y bad news ni mo, Sir Dix. Unaha ang good news. Gidawat ako niyang anak, Sir Dix. Mao ba? Kana. Mauna ang good news nga gusto na ko mapati karong adlaw, Layla. Unsa may sulti? Kuan, Sir Dix, ang ako kunong mga mata, ang kamatuoran nga ako ang iyang anak ni Monica Albor. Unsa na akong giingon nimo? Swerte ka nga libat ka, dili ba? Tinuod bitaw, sir.
Sa una, maglagot man jud ko nga manaming kay libat ko. Hmm. Pero karon, sus, nagpasalamat jud ko libat ko. Okay. Kay mo ni ilhanan nga anak ko milyonaryo. Pero karon, unsa man sa nang ingon mong bad news, be? Katong gwapong maldito, may hatod na ako din, sir. Si Rickson? Aw, Rikso di nga na to maldito. Ngano, kiunsa ka ba niya? Bugal-bugalan kay tawan na. Gibugal-bugalan ka. Oo, ikatawan niya akong libat. Mhm. Ako bitaw sa paon da, piti lagi. Siga lagi mata. Mao ba? Dili kay na problema. Ano di naman problema? Papadiente man na siyang Papa Luisito. Basta yung tagta ng tawa na. Sukli na kung ganahan ka. Hmm? Ha? Oo, uy. Ako pa. Haod ko sa amo, good. Ako ginunan sa suklan. Ang importante, Laila, nga gidawat ka nga anak ni Sir Luisito. Mao ka na ang labing importante. Maugit, Sir Kix. Uy, wa na'y problema. Nilipay kay siya nga nagtutok sa kong libat ng mga mata. Ug yan ako kong gipapapa niya. Oh, gipapa? Yeah! Pero, Pero, kano nagpiro-piro pa bang ka diya? Kinahanglang sundo nimo ang tanan niyang isugo nimo, ha? Mutahod ka. O kinahanglang kaning masuod yun ka sa imong amahan. Aron ikaw ang binlan niya sa tanan niyang katigayunan. ako gyud. Tanan? Yes, Laila. Gisultihan tara ka niya na, di ba? Kung anak ka, ikaw ang musunod sa tanang katigayunan sa imong ginikanan. Ugma o ka na ang rason kung nganong gipapangita ka ni Sir Luisito. Aron ipasunod nimo ang tanan niyang katigayunan. Ibubu ang tanan nimong pag-atiman kang Sir Luisito. Aron dili gyud siya magduda nga artista ka lang. Hmm? Oo, Sir Kix. Okay. At imanan gyud nako siya, di ba? Kana. Mao na isilsil sa imong alimpatakan. Yes. At imana. Sige, mugawas na ko. Human sa 5 ka minutos, gawas sa imong kwarto, og lahus sa ubos sa sala. Adto mi magpaabot nimo. Ma'am Teresita, aniya na si Laila. Sige. Anak kalingkod sa tuo nga lingkurana ni Papa mo, Luisito, Laila. Maayong uto ninyong tanan. Oy, ready na yung pagkaon? Rexon. Hina-hina yan ang linihukan mo. Ni ata sa kananan. Ay, sorry, tita. Di ana ba ang tanan? Niya na Luisito. Nagkapahuway ka ba gamay, Laila? Okay na ko. Hain ang mga katabang. Unsaw ni mong mga katabang, Luis? Gusto ko nga ang tanang tao nga nagpuyo ining bahay di agkaroon sa kong atubangan. Oh. Digoy, Yes, ma'am. tawgang tanang katabang. Oh, okay. Yes, ma'am. Okay. I'll go. Okay. Excuse me. Mayo kay DJ Lax Remix. Nag-research ako karon dito. Niya na mga katabang Sir Luisito. Linya mo diha sa kilid aron makabati kamo. ipatawag ko kamo karon. Aron adlaw. Mahibaw mong tanan nga napun ang tag-usa. Ug siya ang napuno nato. Si Laila. Ang akong anak nga dugay na nakong gipangita. Nahibaw ko nga nagkalitan mo nga nagtanaw sa iyang mga mata
Pero mao ka ng mga mata ang akong ilhanan nga siya ang akong anak nga tugay ng nawa. O gusto ko katahoron ninyo siya sama sa pagtahod ninyo kanamo nga inyong mga agaon. Rickson, may misyon kong ipabuhat kanimo. Unsam na dito? Pagita ka mo Binyos si Venus alang sa usa ka welcome party nga atong pagahimoon alang kang Layla. Welcome party? Ayaw lang, sir. Aw pa, oy. Di ka gusto party? Dili ko ng party-party. Ayaw lang ko party. Unya, diha sa kananan sa kusina, kumplito silang tanan ug gipatawag ni Luisito ang ilang mga katabang. O gusto ko nga tahuron ninyo siya. Sa mas pagtahod ninyo kanamo nga inyong mga agaw. Yes, sir. O Rickson, may mission kong ipabuhat nimo. Unsa man na dito? Pangita kamog Vinyo si Venus alang sa usa ka welcome party nga itong pagahimoon alang kang Layla. Welcome party? Ayaw lang, sir, oy. Di ka gusto og party? Dili ka nang, ayaw lang ko party, higod. Ug ganong di man ka gustong magparty ta? Maulang, kanang mauwaw man ko. Di ko ganahag ang tao. Yan, di ko ganag dighang tao. Ipakana nga mahibaw ang tanan nga anak ka ni Tito Luisito. Basta, di lang ko anak. Nagkasabot ko sa imong gibati. Ayaw kabalaka. Mawahara na. Kinahanglang mahibaw ang tanan. Labi na ang atong mga trabahante nga ikaw nga akong anak. Pero, Layla, kinahanglang makat-on ka na sa tanang angayang buhaton sa usa ka anak o milyonaryo. Gusto kong hulipan ang tanan kong pagkuhang kanimo, Layla. Busa, buhaton ko ang tanan alang nimo. Ug kay batan-on ka man, ang muandam sa mong parte, mao sila si Rickson. Wala problema dito. Basta parte, ako'y bahala. Sige, mangaon na ta. Hello? Love, kumusta naman ka diha? Niya, sapot ko eh. May unang mga ko bias kan anan. Kaya misurok gidang akong dugo nga magtanaw ni Layla Lipat. Layla Libat? Oh, mo na nga sa anak ni Tito Luisito. Nga iyan ang nakikitaan. Libat? As in libat, gyud? Oo, uy. Mao nga, dali na kayo niyang nakitaan. Kay Libat man. Mao ba? Oo niya. Mura lagi kag apektado kaayo. Sa may malipay ini, uy. Na mausab naman ang dagan sa paghitabo diri sa bay. Oo, natural. Kinahanglan magbantay lang kasi mong lihok, love. Ano good kaayo kung dili ka mabahinan sa katigayunan sa imong Tito Luisito? Magsapot bitaw. Makalagot ra bang bayhana? Kay kusog-sukol. Oh, ayaw lang sa padaog. Rickson, unya na ng tilibaba dong.
Gipatawag ka ni Tito Luisito nimo. Love. Sige na ha. Babay lang na. Gipatawag kong tito. Kalit. Ayun na paglakaw dodong Rickson. Ayun na. Unsa man na ano Digoy? May lain kay tuyo nako. Mara klaro kay nga wa ka makagusto sa pag-abot anang Laila dinhi. Ha? Kinsam say ginahan na niya eh. Ang maldita man kayo. Do Rickson tambag lang ha, tambag lang. Ayaw banggaa ang pader nga ligon kayo. Kay ikaw ang mabuak anak. Ha? Sama nga ayaw dauta ang anak ni Tito Luisito nimo. Aron dili ikaw ang mapahawa aning bayan. Noy Digoy. Ayaw kalimot, no? Ha? Ayaw gyud kalimot. Nga gidawat na siya nga anak ni Tito Luisito nimo. O bisag mag-unsa ka pa, wa ka na mahimo pa nga usbon ka ng maong kamatuoran. Unsa to? Magaon ko na kayo na? Kinahanglang ikaw DJ ang labing Lax gwapa Ribex. yan ang gabi una, Laila. Mugwapa pa ka ako nga libat man ko. Matabunan ra sa kanindot og kamahalon sa imong kaon kanang imong pagkalibat, Laila. Ha? Bitaw Layla. Ayaw ka uwaw nga anak ka ni Tito Luisito eh. Ako'y bahala ni mo nang gabi na. Himuon ta kang rockstar ng mong parte. Mag-shades ka og dako kayo. Unsa man ang imo, Rickson. Bugal-bugal. Wa mo ko magbugal-bugal Layla tito. Kun mao, pasabta ko sa imong rason. Rexon, nganong himoon man imong rockstar ang iyang attire? Gaon na angay niyang sulobo niya ng gabi una. Sige na, Rickson. Explain. Ako na mo pili. O ka tire, pa? Unsa may gusto nimo, Laila? Una-una og maayo nga bisan unsa nga gaon, makahimo sa pagpahimo ang imong amahan, Laila. Kuan, mas gusto ko nga, okay rin ang itambag kininiya ba? Rexon na ako nga. Aw. Okay ko gisuggest ni Rexon nga pang rockstar ako attire ng gabi una. Pero Laila, usa ka ka-Cinderella ni anang higayon na. Ay, mas ganahan kong binugoy nga attire, ma'am. Tita Teresita, mao ka na isang pit ka nako. Tita Teresita. So, wala problema ha? Ganahan mo siya sa akong suggestions. Okay? Okay. Mao ka na ang atong party attire. Unsa? Dili nato formal ang maong party. Kay party kini alang sagong anak. Ug kinahanglang ang tanan niyang gusto ang matuman. Well, okay. Matuman ang imong gusto, Luisito. Patabang na lang sa imong uyab para sa preparasyon, Rickson. Okay, magsabot mi si Venus anak. Tito. Unsa may atong bitingan? Na, ambot lang aning Rexon, oy. Basta makig-meeting to sa nato, kay doon natin buhaton. Awa na. Laglag sa tigalan na iyang planuhon. Dili man ko no. Sorry guys, late ko. Hello, love. Baby. Imo na. Ako ginagipabugnaw daan. Ani? So, unsa may itong meetingan? Ang party sa panuway. Oh, Rickson. Kisa ko nang ginganlan mo panuway. Ang kinsa pa? Ang lagod nga pag-ungkap lang ni Tito Luisito. Grabe ha. Grabe naman sa mong nakahingag panuway niya, oy. Kay panuway bitaw tong bayhana. Unsa mo ko ribahin niya, be? Ha? Bitaw. Unsa man si connection niya sa atong meeting karon? Kinahanglang tabangan ko ninyo pagplano sa party para sa libat. Party? Oh, wala problema.
Maayo gani kay miuyon ang libat sa tema sa party nga akong andamon para niya. Unsa man ang tema, Rexon? Ha? Pang rockstar party ang atong mugnaon. Aw, okay kay na. Pwede na kong mag-jacket, anak. Love. Ikay bahala sa attire sa libat ha. Gusto ko nga mahimo siyang katawanan sa baong party. Ops. Tingalig madamay ko na yung kabuang, ha? Kung sa mga na. Ay, kabala ka ba eh? Dili mo madamay. Basta, love, andama ang attire ni Layla ha? Anong gabi una? Ako, syempre. Ako gid ang pinakagwapa ng gabi una, love. Okay, libat man na siya. Katawan na siya sa mga tao. Nemsa, God. Nemsa. Murag kontrabida naman kayo inyong pamatio na inyong mga sinultihan. Dili ka mo makapisos ni Tito Luisito, anak? Hit and run ang atong buhaton ba eh? Don't worry, love. Ako ni bahala na niya. Hoy. Sa di pa mo magunahon nagkabuang ba? Ipalailaw namin ang bihana, be. Kasi kay nga na niya. Layla libat. Pa? Okay na ba ning imong higdanan? Okay na ko, anak. Salamat pa, ha? Salamat sab. Nagisangpit ako ni mo, Papa. Malinaw na kung mamatay karon. Uy. Ayaw na pag-iskutan ng kamatayon pa, uy. Mo pa gani ako pag-abot din, he. Ikaw na lang ang akong kipaabot, Layla. Ug may luna na ang akong kalag. Ha? Uy, Kung buhi paunta ang imong inahan, Relax, relax. mas magmalipayon unta ko. Dagko kay kugsa ni Monica, Layla. ha? Maayo nang maibaw ka. Nga bisag wa na mo sa kong kinabuhi. Kanunay kong naghandom ninyo. Labihin na nimo, anak. Masiluhan ko. Layla, naunsa ka. Ngano magkahang nangayo man og pasaylo si Layla kang Sir Luisito. Dili ka siya musulti sa tinuod nga nangilad lang siya. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Layla, Libat, sugilanon nga sinuwat ni Maragina Vidal sa direksyon ni Ray Bures. Dalit ka nato sa RMN Drama.